Yo mga ka-Berks! Atong tirada karon mga ka-Berks. Atay Batikon na po sa manok mga ka-Berks. Yo mga ka-Berks! Pag-iwa tadaan sa atong mga lamas sa kinabuhi ka-Berks. Tara! Lahit na nila. So mga ka-Berks, ato sa pagbukalan ng suka mga ka-Berks para mas ato sa masarap. Mga ka-Berks. So mga ka-Berks, ato na sugdan ng halang-halang na atay o Batikon mga ka-Berks. So atong ingon naglunod at atong kalamasan sa kinabuhi. Luna na itong ahos. Okay. So mga ka-Berks, pwede na ilunod ang atong atay yung Batikolon mga ka-Berks. Yeah. Yo mga ka-Berks! Yan ang itong putahe din na nagluto ni ka-Berks G-Boy. So, taon na! Taon mga ka-Berks. First slide ka-Berks. Okay? Kapiran ya? Banda. Ito berdiri ano? Right? Oh yeah. Hard mga ka-Berks. Hindi na naibutan ko. Ha? Hindi, ganun. First slide mga ka-Berks.